verse Matthew 4:1 hangtod sa 11. Alam ka gol, gamay ron. Atang mensahe karon. So sige akong basahon. Matthew chapter 4 verse 1 to 11. Ingon diri. Kunya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Tuod didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Tugod niya gigutom siya. Tres og miduol kaniya ang yawa nga nagingon, anak ka man kaha sa Dios. Imo ang pan kining mga bato. 4 mitubag si Jesus. Ang kasulatan nagingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang, kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. 5 Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, ug ipatindog siya sa kahitas-an. Ginatas ang bahin sa templo o giingnan, anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato ibisan gani ang imong tiil. 7 Si Jesus mitubag apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. 8 Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid. O gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako. 10 Mitubag si Jesus, pahawa sa tanas. Ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Praise God. Sige magampo ta, tulo pa tong ulo. Amahan nga langit nun, ang salamat aning mong presensya nga kanunay nagauban kanamo. Lord, sa mong pagsugod, ikaw Ginoo maga-enlight kanamo, pinagi sa mong pulong, sa mong presensya labas sa tanan, ikaw Ginoo maga-anoint sa mong dulungog nga sa matagbog ka aning bakba sa imong ubos nga lagad, ikaw ang makigistorya labaw sa tanan, mas masabtan namo Ginoo ang imuhang plano sa matag usa nga kinabuhi. Salamat o Dios. Salamat sa mga pabor nga gihapon. In Jesus' mighty name, amen. So kini nga bersikulo may igsoon 401 to 11 akong giuluhan og the process. The process. Nganong the process man? Gi-reveal sa Ginoo karong gabi una nga ang atong mensahe is all about the process. Ang kinabuhi sa tao mga igsoon, ug ato makita diri sa kinabuhi ni Jesus Christ. Sa iyang pagsugod sa ministry, adunay proseso. Nakita niyo ang proseso? Before siya nisulod sa ministry, before siya nagsugod sa iyang ministry, kung asa siya dapit gitawag sa Ginoo, asa siya dapit gibutang nga purpose sa Ginoo, unsa ang gihimo? Gihimo niya ang proseso. No, pwede ra man ta nga Ginoo naman siya, di na kinahanglan piso siguro. But gusto si Jesus Christ ipaabot sa matag usa nga bisan siya tinuod nga Dios, iyang gisunod ang proseso. Unsa iyaw nang gibuhat? Nagpabautismo. Nagpabautismo siya. Sunod, pag humanyag baptismo, gidala siya sa Espiritu Santo. Ingon ang pulong, puno siya sa Espiritu Santo, gidala siya dito sa awaaw o gitintal. Kapila siya gitintal katulo. Muna kita nga mga Kristohanon, gitudluan ta sa kinabuhi ni Jesus Christ, isip usa ka modelo. Nga kita diay nga mga anak sa Ginoo, as we believe Jesus sa atong kinabuhi, sa dihang nitubo ang pagtuo sa atong kasing-kasing, nakadesisyon ta og pabautismo. Nga naman, di ka magpabautismo, dili ka kasabot. But through your faith, it produces baptism. Ikaw mismo ang nidesisyon. Muna sa kinabuhi ni Jesus Christ, iyang gipakita kung unsa ang proseso sa kinabuhi ng Kristohanon. So sa dihang nisunod si Jesus Christ, nakita na to nga ang Espiritu sa Dios di kanaog pinaagi sa salampati. Nya kita nga mga Kristohanon sa atong pagsunod ni Jesus Christ, gibautismohan usab ta. The same sa giingon ni Apostle Paul. The old has gone, the new has come. O kini nga pagpabautismo mga igsuon,
Mao ni pinaka-critical ka nato. Kay once kita nga magkristohanon musunod sa Ginoo wholeheartedly, daghan kitang pagsulay nga ma-encounter sa kinabuhi. No, ako ang kauban nga si kanang tagiya ng Fry 8. Kana nasa Roro. Akong nakita silang Facebook. Nagpabautismo sila tibok pamilya. Pag human nilang bautismo, nagpabaptisim sila kay nitubo na nilang pagtuo, nagpabautismo sila. Pag human nilang pabaptisim, grabe ang pagsulay nga naabot silang kinabuhi. Iyang anak na ospital, iyang duha ka anak gipaghilantang, iyang paris, iyang banag ay gibati, magsigig ko og oxygen. Nya ang ilang tinahan gilungkab. Grabe ang pagsulay nga ilang ni-encounter ug mao kana ang reality. Nga once kita nga mga anak sa Ginoo, once atong talikdan ang kalibutan mo kontra nato. Mabitan ang matingata nga usay ang uban dili makasabot. Nga ako man nga naninood ko sa Ginoo. Usahay na atong pangutana, but once mo talikod tas kalibutan, kita na target sa kalibutan. Makayong kalibutan, ang nagdumala sa kalibutan, ayay, ni talikod na to. Kabawa bin sa atong plataforma, dili ni pwede. Nga nasa dito, ato nang birahan pagayo. Manang maka-encounter kita dahang pagsulay, but once imo nang ma-overcome mga igsuon ng mga pagsulay sa imong kinabuhi, once ma-overcome na nimo, makapasar ka sa unang level. Muna, ingon diri sa dihang gibautismuhan si Jesus Christ, ni baba ang Holy Spirit o gilid si Jesus Christ. Ingon diri, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awa aron tintalon sa yawa. So testingan, no? Bisan si Jesus Christ, testingan sa yawa. The same nimo nato mga igsoon. Once ma-overcome na nato ang kalisod nga ibutang sa yawa sa force natong step sa Ginoo, i-promote din ka sa Ginoo. Ang imong promotion mao na ni nakay eagerness sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, na nakay kauhaw, gadasig kay ka, ganahan ka madto sa bisan ansang activity. Dili ka gustong maiwit, mao nang gusto ka mo dig deeper og sa imong pag-meditate sa pulong sa Ginoo, sa imong pag-dig deeper ni sodi sa ato ang nahuna na mag-fasting. Mao na sa diyang nag-fasting si Jesus Christ. Unsay una niyang kontra? Ingon diri unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit sa waaw aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw og 40 ka gabi unya gigutom siya og miduol kaniya ang yawa na nag-ingon. Mao na ning una sa tintal. Nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios, himuang pan kining mga bato. Now, sa atong pag-dig deeper sa Ginoo nga igsoon, labi na kaning prayer and fasting, mao ni pinaka-necessity. Importante gani. Diri nato nga ato ning masabtan. Once mutikang ta sa fasting, dahang kay pagtintal. Ako, sa akong pag-try sa akong kinabuhi, ni testing kong fasting. Kaya sa una, yaga-yaga, ramda kong magunahon akong fasting ko ba? Ano ko, Islamia, sudan niya na eh. O sa hindi ko kaabot, punto na ko kutob. Nga naman, mas grabe ang flesh nako. Diri sa first nimong tikang, testingan din ang fleshly, desire, emotion. No, sa akong pagtikang, may igsuon, grabe ang yawa. Gigamit niya tanang pamaagi. Gamiton sa yawa tanang pamaagi aron mapakyas kasi mo panaad sa Ginoo. Kaning fasting usanin mo ka panaad sa Ginoo, usa ka pamatuod nga ikaw nagpaduol ug hinulsul sa Ginoo, nagpaubos ka sa Ginoo. Mo na ini tikam nimo sa imong fasting, matinga ka nganong lami kay mga sudan, humot kay pan, lami kay iinom, lami kay pangapi kanang sa imong naandan batintalon ka pag-ayo. Ngano man mo na gingon sa Biblia, gatong tapuson. Ingon sa Biblia, nga ingon diri sa Lucas 4 hangtod sa 4 verse 13, human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi. Ngimig mo na sa tanang paagi. Itistingan pag-ayo sa tanang paagi. Mo nakita nga mga anak sa Ginoo kinahanglan sa ato ang pagtikang sa atong pagtuo usa kini ka proseso in flesh nga sa atong pagduol sa Ginoo, sa pag-fasting nato diha sa Ginoo, sa pag-ampon nato diha sa Ginoo, kinahanglan
dili ta ma-distract sa mga distraction sa yawa. Mauni usa mong god nga mapakyas ta. Imbes nga usa atong tumong makasala na nun ta. Kaya ni sa ato sa Ginoo mag-fasting tag 2 days, 3 days, 5 days. Di mahimo nga naman wala kay focus. Usay maunahan kasi mong agutom naman makaon na sa ko unya ni kasabot ang Ginoo. Imo nang panaad sa Ginoo once imo nang di na nimo tumanon sala na mga igsoon. Mo na ingon diri nga anak ka man ka sa Ginoo. So sa gingon ni Jesus Christ na as a pattern mga igsoon because Jesus Christ is led by the Holy Spirit. Nag-uban ang Espiritu kanya mo nang unsay gisulti ni Jesus Christ ingon siya diri nga ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So usa kini kagiya kanato nga once maabot ni sa tong punto kabalo na ta mo bounce back sa itira sa yawa sa tuwa. Mabitay na dahang panaan ang Ginoo. Ganang na dahang panaan ang Ginoo aron ikaw makasukol sa yawa. Pinaagi sa balang espiritu. Nga naman, ang Holy Spirit may mulamdag nimo. Fighting without Holy Spirit, di ka magmalampuson mga igsoon. Mas mo-worse panahon ka. Kung way balang espiritu nga diyan nimo, mas mo-worse ka, di ka kapasaran ng yawa. Nga naman, damhanan ng yawa, pero na ang presensya sa Ginoo sa mga way makapildi mo kay mas damhanan ang Ginoo. Managinahanglan adun na gid ang leading sa Holy Spirit kanatong tanan. So once makapasal ka nimong flesh, kay flesh man kaning pagkaon, pistingan tong flesh. Once makapasal ka, nakapasal ka sa unang ang sa pagtuo, ikaduhang ang nakapasal ka, musunod na lang ikatulong proseso. Unsa man ni ikatulong nga proseso? Ingon siya diri unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, ipatindog siya sa kinutas-ang bahin sa templo. O giingnan anak ka man kaha sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan ang Dios magsugo sa iyang mga anghel magbantay kanimo samnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Sumana tong timan-an. Grabe ang yawa. Naggamit og pulong ng yawa. Ingon diri nag-ingon man ang kasulatan. So once i-increase ka sa Ginoo, i-level up ka sa Ginoo, daghan kang ma-encounter ngayon ani. Mo nang giingon sa Mateo City, Mateo City may igsoon 15. Atong basahon sa Mateo City 15. Nag-ingon siya diri nga pagbantay ka mo sa mga mini nga propeta mo ana sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila kabangis sa mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan kay ang sampinit dili man mamungag ubas ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. So mao na ning gitudloan ta. Kaya kinahanglan ang tanan natong madungog atong tistingan through the work of the Holy Spirit. You cannot test a spirit without leading by the Holy Spirit. So man kita magbantay ta kay dili ra day mga anak sa Ginoo mo gamit og pulong bisan ang yawa master sa pulong. Ang Ginoo ang ganiyang giingnan. Ang kasulatan nag-ingon, kung mulayat ka ni sa tayon lagi ka sa Ginoo. Kay ang kasulatan nag-ingon. Grabe ang yawa. Muna kinahanglan kita wais ta tungod kay mga anak ta sa Ginoo. Muna unsa man imong na-encounter karon hinumdumi proseso na sa Ginoo. Tungod kay gusto kang i-promote sa Ginoo. Amen. Dili ka makaadto grade 5 nga igsoon, di ka kapasar sa grade 4. Man kun timan-an. Dili ka mo level up kung dili ka makapasar sa testing sa yawa nga i-allow sa Ginoo. Because every testing, trials, there is anointing nga ibukbo sa Ginoo once imo nang siyang ma-encounter sa imong kinabuhi. Muna kinahanglan testingan una nato. Muna giingon bisan sa Mateo 24:24. Ingon diri sa Mateo 24:24.
Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta, magbuhat sila og mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Grabe. Bisan mga pinili sa Ginoo kun mahimo. Why exempted man sun bisan ang pinili sa Ginoo. Muna sa atong pagtikang sa atong proseso sa kinabuhi, kung asa ta i-level up sa Ginoo, kinahanglan padayon duol sa espiritu, duol sa Ginoo, pangayog tabang sa Dios Amahan. Nga naman di nimo maberkan kung wala ang Holy Spirit, why leading sa Holy Spirit, why giya sa balang espiritu. Mabita na si Moises, ingon siya sa dihang naglakaw sila sa wilderness. Iya gingnan ng Ginoo, Lord, kung dili mo ba nimong presensya, di mi maadto dito. Nga naman kabaw mismo si Moses, nakuha ang Ginoo, why kalampusan silang padulungan. But kung naa ang Ginoo, kanunay magmadaugod. Nga naman advance kanunay ang Ginoo. Mulihok, advance. Muna atong timan-an sa atong kinabuhing Kristohanon before nato paminaw ng tulong. Kinahanglan atong i-test kung unsa siya, unsa na kakilaon. Kinahanglan tan-awon nato ang bunga. Dili pwede ang dautan mubungag maayo. Dautan ginagbunga. Pero ang tanang bunga sa Espiritu Santo, mao'y makatabang ka nato. Mao na siya kusa ka pa matuod nga anak ka sa Ginoo. Once mo manifest na ang bunga sa Espiritu. So matong timan-an, proseso rin kinistanan sa Ginoo. Ara mo ka i-level up sa Ginoo. Manakita kinahanglan magmatmon gyud ta kanunay sa taong kinabuhi. Magmatmon ta kay nay daghang pagtintal sa yawa nga buhaton sa tuwa. Hindi gamiton sa Ginoo ang bisan kinsa nga bantugan imong nailhan, gamito na sa yawa para lang yun may salaag ka. Muna kanunay bitaw ta ingon ang Efeso, kanunay to pangayoon sa Dios Amahan ang ato ang armor aron dili makapenetrate ang yawa sa tong kinabuhi man ang iniguman man nga proseso, testingan ka, gamitan kag pulong nga ikaw mismo may gula pulong mo to sa Ginoo. Tinuod to, pero kinahanglan imo siyang tan-awon. Dili mo makita sa kuan lang atubangan unsa siya. But through the Holy Spirit, iyang abihan imong spiritual eyes kung unsay nagpaluyuan na niya. Timan-an mga igsuon. Kinahanglan mangayo na kita sa Ginoo. Gihatagan ang conviction sa Ginoo. Once ang imong spirit usara, uyo na. Pero di gina usa mo kontra na imong spirit. Muhatan confusion sa imuha. Muna kinahanglan amping ta kanunay ug sa dihang kani nga mga senaryo maabot sa imong kinabuhi, makapasar kani nga proseso, i-promote ka sa Ginoo into another level na sad nga igsoon. Ingon diri, wala tong timan-an kung giunsa pag-fight back sa Ginoo ang yawa. Giya gini nga gitudlo sa Ginoo. Ingon siya diri unya, ingon si Jesus, mitubag apan nagingon ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ini kang yawa, Ginoo begini yang gitintal. Nga nakakita sa tanan. How much more kita? But kung naa ang Holy Spirit, bisan ang yawa mo surrender. Nga naman, na ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit nga nagiya ni Jesus Christ, the same Holy Spirit niya kung isaligan karon. Why kalainan mo igsoon? Manaingon diri inig ka sunod nga proseso. Ingon diri unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid. Ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa mingon ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako. Grabe. Once they i-promote kag pag-ayo sa Ginoo, diha na namusod ang mga dautan labi na kani atong kalibutan Lord. For example kaning group, kaning Cordoba, nani leader ning Cordoba. Asa ni mayor? Kung nay mayor sa physical, asa ni mayor sa spiritual? Nasa mayor ang dautan, mao nay makig-coordinate sa imuha. Iya kang sultihan nga makig-istorya siya nimo. Nga kung init sunod kaniya, hatagan kaniya nga butang, hatagan kaniya
kinani kada ang butang. Mo na atong timan-an. Once ipromote ang pag-ayo sa Ginoo, kinahanglan dili ta mo tan-aw ani kalibutanon nga mga pahalipay. Labi nag dili iya sa Ginoo. Nganon usahay mauna siya hinungdan nga malayo ka sa Ginoo. Mo ta nagkahinumdum ko sa mo nang kinahanglan mo igsoon ato lang gitiman-an kanunay. Nga through the level nga gihatag sa Ginoo, kinahanglan kanunay yung kang magpaubos sa Ginoo. Ayaw itugot nga mohangad ka. Ayaw itugot nga tungod kay naa nakastaas di ka mo balik sa ubos. Ayaw pagtugot anak nga igsoon. Nga naman gusto ang Ginoo pabilin kang ubos diha siyang presensya. Once nagpabilin kang ubos ingon ang 1 Pedro 5:6 ang Ginoo magpataas kanimo.